Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Nikki. Sa di pa nako usugtan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dance with My Father. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matagtampo nagdasingan nga Nikki. Kaunog na kan, ma. Ma? Ma? Tubig! Tubig, dali! Oo, ma, magkuha ko. Nikki, sadoy. Di ba giinaman ka nga dili pa kanos mama ni mo anang mais nga kanon kay matukan unya na? Sorry, pa. Di ba yung ka nga hubakon pag ginang inahan mo? Dili na mausap, pa. Angay lang yun. Timan nilang ginang akong tugon ni mo, ha? Oo, pa. Dugay man ni Sud ang among teacher. Magtuon lang sa kopi. Nikki, Sir? ipakita ka sa inyo. May emergency ko, no? Ikaw na yung manghod. May doktor hitabo ko sa iyong mama. Sa? Naon sa di si Mama, Day? Ambot lang, ti. Ikalitra man na siya nga dili makaginawa kanina. Unya, kaya tagan ako itong parahubak niya. Unya, nakuyapan siya kalit. Mangayo taog tabang sa silingan. Atong ipada si Mama sa ospital. Kumusta man si Mama, pa? Okay na siya, anak. May gani kay na nagkasulti na ako kung sa nahitabo. Mas giun na lang kinakuog da si Mama din sa ospital, pa. Ay, mayo ang imong gibuhat. Kay naluwas sa mama ni mo. Pero, Pero unsa man, pa? dako kayong problema. Mangita kita yung ikabayad sa ospital. Masuway lang kong panguam sa igsuon ni Mama, pa. Silingan naman nato. Kay pahugit siya nga, dilit na mudakan niya. Sige, anak. Ay, naho, ako'y kwarta, oy. Tiya, bisa kamay lang, tiya. Magkamay o madako, walagay ko'y kwarta. Imong amahan di ay, way kabayan. Dili man pa iko ang kwarta ni Papa, tiya. Mamasahiro na paya siya. Aw, di na na akong sa nas imong inahan ganong nipunit siya anang imong amahan. Tiya. Sige lang. Di man na mapugos tiya ni mo. May lain man tang kahuaman sa anak. Pa. Kadto kay kwartahan man gito, basin ug musugot to, suwayan lang nato. Tuon ni mo, pa? Dili. Ikaw na mo adto, Nikki. Ha? Ako?
Mao ba? Na hospital day taon ang imong inahan? O, kuya. Uy, kalaw. Nahalas eh. Pila mo sa dang inyong gikinahangan? Ay, salamat. Nauli na gid taon. Ay, pagpasalamat gid ang Danilo. Anita pasalamat ni Nikki kay siya mo'y nihangyo taon dito ni Pari Danilo nga manghuam tag kwarta. Salamat, nak. Pinangga kayo ka na mo, ma. Love you, ma. Love you too, anak. Nak, pwede ba kong magkasamok sa imong pagtuon? Nga naman pa. Nak, naglisod yung ko og bayad sa atong utang ni Danilo. Unya, inay kayo nga akong kita karon. Kuwang kayo para palit og tambal ni mama nimo. Unya pa? Musugot si Pari Danilo nga maimpas na ang tanan. Ug muhatag siya og para tambal ni mama mo. Kung musugot ka nga adto nakapuyo uban niya, himuon kaniyang katabang. Ha? Nga naman pa. Nak, kinahanglan ta nga mo sakripisyo para ni mama nimo. Ikaw ragay makaluwas na tong tanan. Maayo kay dali ra kay kang gisugot sa kong kondisyon. Ayaw, kuya. Nganong kisan man ko nimo? Ganong dili. Nga inigtungtong nimo sa hustong edad, magminyo naman ta. Minyo? Waday kasultihi si mong amahan sa tinuod. Gibaligya kaniya nako. Hatagan ako sila og nindot na kinabuhi og ako na'y bahala sa mga tambal ni mama nimo. Basta are ka na nako. Unsa? Nganong nabuhat man ni Papa na ko. Giilan taday ko niya. Sabay-saan ako niya. Niki, pangandam. Nga naman, kuya. Mamalhin ang tagbaya. Adto na tamo puyo sa Manila. Adto na ka mo padayon og eskwela hangtod nga makahuman ka. Ug kung makahuman na ka, magpakasal na dayon ta. Unsa? Ay, kapait sa akong kinabuhi. Nakahuman tuod ko kiskwela. Pero dili ko patrabahoon ni Danilo. Tagsari kong mugawas din sa bahay. Unsa ka sa kun mulaag ko sa mall. Musuway ko palang kini Danilo. Sige. Basta ayaw pagdugay og uli, ha? Oo. Nay kwarta. Pamalit sa imong gustong paliton. Sige. Wa malay salamat. Salamat. Dili ingon ana nga pagpasalamat. Kiss. Ato na ko. Kanindot sa kong pamati nga nakagawas ko. Tuon palagi ko, ikaw yun. Basta na ay! Jura!
Uy, musta? Ani, gapag gihapon. Ikaw, musta man ka? Yan di ka sa Manila, nagpuyo ron. Ay, toy, condolence de ayo ha. Kalit kinahitabo si mo mama, no? Ano? Naunsa day si mama? Hala, makakaibaw? Ano mas mama ni mo? Unsa? Muikyas ko inyang gabi. May gani kinakatigom ko sa mga kwarta nga gihatag ni Danilo na ako. Kinalang makauli ko. Aron mahibawan ako kung sa'y nahitabo ni mama. Giatakis mama ni mo. Ginoo ko. Kaluoy ni mama. Wa man ako makakita niya sa gihaya pa siya. Pasilo ako, Nikki. Dili na nimo mabalik pa. Wala gid ako masabtingan nung imo kong gibaligya ni Danilo. Nagtuo ko pinangga ko nimo. Pinangga man ta ka. Pero ngano? Ano na buhato nimo na ako pa? Kay ikaw ra may pwede na kong isakripisyo. Ano ako man? Kay dili ta ka anak. Gimabdos ka ni mama nimo sa dihang nagkailami. Kung nisaad ko sa akong kaugalingon, nga anak pod unya akong pagtanaw nimo. Pero adtong higayon na ay kinahanglang isakripisyo. Ug mao tong gihatag taka ni Danilo. Pasaylo ako, anak. Gibuhat lang nako ang unsa may pwedeng makaluwas ni mama nimo. Pasaylo ako. Nagmahay ko. Nahibaw yung ka nga mahal ta ka. Gipangga ta ka. Nakasapot na ko pa. Ayaw ka pala ka. Ni anak ko. Magtinabangay na ta. Sakit man tuod para na akong ako nahibawan. Pero utang ko gihapon ang akong kinabuhi sa akong amahan. Nahibaw ko nga gipangga o gimahal ko niya. Dinin na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.